patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nausar. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ano na ipipila ka mga lumulupyo sa minang bahin sa probinsya sa Sugbo ang apektado usab sa bagyong Auring. Dulaan sa usa ka gatos ka mga tao na stranded sa Pantalan. Mga delivery truck nangatanggong usab. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Muabot sa 1 kilometro ang gitason sa linya nining mga delivery truck sa utlanan sa poblasyon ug Hagnaya sa lungsod sa San Remigio gahapon. Gikargahan kini sa mga pagkaon nga igahatod sa Bantayan Island ug sa Masbate. Samtang naghuwat nga makabiyahe, na mahuway ang mga truck driver ug truck boy ilawom sa ilang mga sakyanan. Sagad kanila natanggong sa miagi pang Biyernes, human did sa Coast Guard ang mga barko nga makalawig tungod sa bati nga panahon dala ni bagyong Auring. Samtang kining 75 sab ka mga pasahero ang na-stranded, ang gipahimutang sa Hagnaya Integrated School. Lunes or Martes, ma'am. Maghihintay kayo dito? Opo. Handang maghintay? Kesa naman pumalao tapos... Walang biyahe, barko, ma'am eh. Bahala na mag-stranded, basta safe pod, ma'am. Wala mong gipanghakot, gahapon pa na sila. Karon safety ra sila karon dito sa eskwela. Gihatdan sa namo pagkaon through the DSWD sa support ni Mayor Mar nga ang tanan mga stranded ato yung tagaan o pagtagad. Alerto sa binuo ng mga sakop sa ilang disaster team. Nasinati usab gahapon ang kusog nga pag-uwan, lakip na ang kusog nga bawdog ang paghangin-hangin diha sa kabaybayunan sa lungsod sa Medellin. Gani, matag karon unya ang pagrekorida sa mga barangay opisyalis sa Medellin. Gawa sa pagrekorida, gipersonal ginusab sa pagduaw sa mga barangay opisyal din sa lungsod sa Medellin ang mga nanimuyod daptin sa dagat alang sa pagpahimangno. Ato gini silang balik-balikon og pahibaw dire nga kinahanglan dili po unta mo maabot ang kusog, magbalhin na sila daan sa ilang mga sakayan, inani ka na ilang mga kagamitan na. Apan bisan pa man sa pasidaan nga gidili ang paglawig, aduna gipipila nga nangahas sa paglawig. Gani aduna pay nanagat sa kadagatan sa daan Bantayan, bisan sa Kabaluron. Samtang sa dakbayan sa Danau, gilikay ng daan ang mga sakayan sa ibabaw sa boulevard aron makalikay sa dagkung mga bawd. Uban ni John Solon ug Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Samtang 140 ka mga pamilya sa Olango Island ug mainland Lapu-Lapu ang napabakwit na sa bagyong Auring. Samtang nakabiyahe na paingon sa Olango Island ang 200 ka mga pasaheros nga unang na-stranded sa Angasil Port. Siluan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, sukad ganihang alas 11 sa buntag, gilibkas na ang storm signal number 1 sa tibok Central Visayas o gitugutan ng makabiyahe ang mga barko ngadto sa mga destinasyon nga walay storm signal warning.
Kini ang sitwasyon sa Angasil Port Sabado sa hapon. Mga na-stranded nga mga pasahero nagdinaganay paingon sa pantalan sa pamasin nga may biyahe. Sagad kanila niadtong Biyernes pa sa gabi natanggong sa pantalan. Busa ingon na lang ni Ana ang ilang kahigwaos nga makauli. Asa mo patulong? Sapol diri na signal number 1. Dito wala. Wa gyud po biyahe. Sabta na may amo trabaho lang. For safety sa pasahero. Kay unsa may tabo diya, o lain tong bago na ko diya Coast Guard. Bisan kun wa masinati ang dagkung bawd habig sa may Angasil Port sa Mactan, apan na sinati na ang dagkung bawd sa Santa Rosa Port sa Olango Island sukad pa niadtong Biyernes. Hinungdan nga maglisod pagdunggo ang mga motorbangka. Og isip pagpangandam, gipabakwit dayon sa Barangay Gym kining unom ka mga pamilya sa Barangay Paho ug laing unom ka pamilya sa Barangay Buaya nga nagpuyo daplin sa dagat. Samtang sa Olango Island, 24 ka mga pamilya ang gipabakwit sa covered court sa barangay ug sa Baring Elementary School. Gipabakwit usab sa Sabang Elementary School ang 34 ka mga pamilya sa naasong barangay. Giapuran usab sila og mga relief packs. So kami padung dito sa isla kay maki-coordinate ni sa mga barangay captains, especially sa katong mga nibakwit, no, kay ato man to sila i-assess tungkol sa ilang mga nasinati po niya unsa po mga kinahanglanon, pero wala yun so far reported nga mga nangaguba nga pampo, nangaguba nga balay. Praise the Lord. Samtang pag alas 8 gani ang buntag, nakabiyahe na paingon sa Olango Island ang 200 ka mga pasahero nga na-stranded sa Angasil Port. Sukad sa Biyernes sa gabi, ang lokal nga kagamhanan na ang nag-atiman sa ilang mga makaon. Just last night, there were only 80, pero pagkabuntag mga alas 5 na 200 na sila. So they were allowed to sa naning labang mga alas 8 na sa buntag, ma'am. Samtang matod sa Cebu Coast Guard, moabot sa 551 ka mga pasahero ang natanggong sa nagkalain-laing mga pantalan sa Dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo. May 30 ka mga barko nga apektado, 356 ka mga cargo vessel ug 2 ka mga motorbangka. So far, nasa 100 plus lang ang naato na bilang. Yesterday, ay ang karamihan, naguli naman sa ilang mga balay. Bab, sa kinatibukan, way natalang danyos ang bagyong Auring sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip na sa mga gagmayng isla sama sa Caubian Island. Bab? Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report. 120 ka mga libod suroy ang na-rescue sa masakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office aron kalikayan ang aksidente nga nahitabo niadtong Oktubre sa miaging tuig. Si Chelo Valiena sa report. Gabi nakahukom ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mopahigayon og rescue operation sa mga libod suroy. Moabot sa 120 ka libod suroy ang ilang naluwas ug gipahiluna sa San Nicolas Barangay Gym. Samtang 94 kanila lakip ang mga minor de edad gipahiluna sa Tejero Gym. Naka-operate na gabi a total of 120 ka mga individuals ang na-rescue na to o nag-house na to diha sa San Nicolas proper gym. Gihimo kini sa CDRRMO ang pag-rescue sa mga libod suroy aron masiguro nga di na masubli ang nahitabo sa miaging Oktubre diin tulo ang nakalas tungod sa pagbaha. Nahitabo ang tulo ang nangamatay, no? Usanin dito sa iglesia nga libod suroy mo tong gisiguro na to ang mga libod suroy karon nga nasa mga daydayan, nasa mga dapin sa kasapaan. Samtang 70 usab ka pasahero nga na-stranded sa pantalan ang gipahiluna. Kagahapon natumba ang punuan sa kahoy sa may sitio lupa sa barangay sa Pangdako tungod sa kusog nga hangin. Pasado alauna sa hapon nga nakaapekto sa poste sa kuryente. Hinuon na agian na ang karsada alas 2 sa pagkakaron. Uban ni Marlon Malgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.
Naka-lockdown sugod karong adlaw ang tibuok opisina sa Department of Agriculture Region 7 diha sa Mandawi City. Sa abiso gikan kang Regional Executive Director Salvador Diputado, iyang gipahibaw nga himuon kini gumikan sa upat ka mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Nunot sa pag-lockdown, himuon usab ang subsub nga decontamination sa maong buhatan. Sirado sila hangtod Marso 8, dungan usab sa pagpahigayon og mass testing sa mga empleyado. Matud sa ahensya nga mahimo silang ma-communicate pinaagi sa mga hotline numbers, ilabi na sa ilang operation center. Samtang karong adlaw gisiradan usab ang opisina sa Environmental Management Bureau kun EMB7 sa DENR. Ang ilang opisina anaa sa usa ka subdivision sa Banilad, Mandawi City ug gipaubo sa disinfection. Maong tak-upan kini sud sa usa ka adlaw. Bukas hinuon ang ilang social media aron modawat og transaksyon sa mga adunay katuyuan sa ilang opisina. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pabilin nga giisa sa Blue Alert status ang tibok probinsya sa Sugbo bisan pa kung gilibkas na ang storm signal number 1 sa tibok Central Visayas. Si Marie dumabok sa detalye. Sa gipagawas nga data sa Pag-asa Visayas ganyang alas 10 sa buntag, gilibkas na ang storm signal number 1 sa tibuok Central Visayas, lakip na ang Sugbo. Apan bisan pa man gitugan sa tigpamaba sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, retilen II nga padayon nga naa sa Blue Alert status ang Sugbo. Still under Blue Alert status because ang atong bagyo na pagihapon sa Philippine Area of Responsibility ug dili gyapon nato kuhaan ang posibilidad nga makadagya po ng mga thunderstorms pag-ulan. Sa talaan sa PDRRMO, usa ka mananagat sa lungsod sa Medellin ang girescue human na lunod nitong Biyernes. Kapin sa usa ka libo ka pamilyahan ang gipa-evacuate sa lalawigan. Hinuon ang tanan nakauli na nga luwas. Way natala nga nangaguba nga kabtangan og mga tawo nga nakalas o naangol atol sa maong pag-igwa sa bagyo. Samtang padayon nga epektibo ang closure order ni Talisay Acting Mayor Alan Bukaw sa Manipis Road. Kini ilang nakabot nga kasabutan human sa gihimong assessment sa kagamhanan ganiyang buntag. The Office of Civil Defense has not yet lifted the advisory nila, so ato ang Manipis bill is Ania po. Dili na matakasiguro sahay ra ba nga magtuot nga init na, pero kung mag-uwan sahay musikin magutong tubig nga mao tong lupo sa crack ba. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie dumabok. Balitang Bisdak. Sa Mandawi City, way natalang grabing epekto ang bagyong Auring. Niyatong weekend, sub ang monitoring sa mga otoridad sa bagyo. Pinagisam sa pag-activate sa Emergency Operation Center. Nakalito kini og hugot ang pagbantay nga gihimo sa dagan sa bagyo. Gawa sa forecast track sa bagyo, lakip sa gimonitor sa syudad ang sitwasyon sa kasapaan ug sa mga nagpuyo palibot nini. Ang syudad may gimuntar nga kamera sa kasapaan ug emergency system aron pagpahimangno sa mga residente kung ugaling mubaha. Hinoon matod sa labaw sa CDRRMO, way natalang grabing epekto ang bagyo. Karong adlaw, pabiling naka-blue alert ang syudad apan katunga na lang sa mga personnel ang ipareport. Ang katunga gipapauli una apan on call ang ilang status. Mag-assessment na to since Friday, Saturday, naghapon, sa reaction ko, hangin, wala. Yun ay tanang damages, okay na yung katolang. So, gabihin lang natin mga barangay nga ni nag-burnout, pinaka-oras, wala pa tayo tubang tubig ko, pero kasi naman natumbang ang mga poste po. Crime of
of passion kini ang nakitang hinungdan sa Lapu-Lapu City Police sa kamatayon sa magtiayong Giovanni ug Michelle Kapangpangan kansang mga patayng lawas na palgan sa gipanag-iya ni ining jewelry shop sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City. Mulupyo sa poblasyon Occidental Konsolasyon ang magtiayon apan matud sa igsuo ni Giovanni, taud-taud na silang gipangita sa mga anak niini kay wa na sila miuli sa ilang panimay. Busa ni atong Sabado sa buntag, gisusi nila ang jewelry repair shop ug nabantayang nakalak pa ang pultahan ug nag-andar ang air condition unit. Busa pinaagi sa abag sa usa ka panday, gipugos nila pag-abli ang edipisyo ug nakita ang anaa sa state of decomposition ang patayng lawas sa magtiayon. Ang mag-asawa gituok pagpatay sa bana gamit ang kable. Samtang ang bana nag-inom og kemikal nga gigamit paglimpyo sa mga alahas. May nakitang suicide note usab diin nakasuwat, mga anak mauni ang tubag sa tanan. Kuyog ko sa inyong mama, pasaylo ako. Initial findings suggest that the victim died of strangulation due to the presence of a cable, and the darkening of the head. And then the suspect husband committed suicide. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pipila ka mga munisipalidad o gadakbayan sa Eastern Visayas misuspenso silang transaksyon sa mga government offices karong adlaw. Si Faye Marie Dumabok sa detalye. Gawa sa mga opisina sa gobyerno, lakip sa gikanselar ang mga klase sa tanang year level. Gipaagi kini sa usa ka executive order nga gipangluwatan sa mga mayor gabii. Sama na lang sa mayor sa Tacloban City. Nipagawa susab og susamang kamanduan ng mga mayor sa Tanawan ug Haros sa Leyte. Samtang ang kagamhanan sa Silago, Southern Leyte, ang trabaho lang sa national ug lokal nga kagamhanan ang gisuspenso. Lakip sa nideklarar og suspension sa government offices karong adlaw sa Eastern Visayas, maong Karigara, Tabon-Tabon, Mahaplag, Kulaba, Kabukgayan ug Makrohon. Giklaro hinuon nila nga naka-duty ang mga social worker, disaster team ug uban pang mga frontliners. Samtang bisan ko nahimo na lang nga tropical depression ng bagyong Auring, padayon ang pagpangandam sa mga disaster team sa Southern Leyte. Lakip na nining Provincial Social Welfare Office nga nag-andam sa mga relief goods kung gikinahanglan. Dito sa Salcedo, Eastern Samar, usa ka emergency meeting alang sa dugang pagpangandam nga gihimo sa siyam ka mga vulnerable barangays ug usa na niini ang posibleng pagpabakwit sa mga mulupyo kung gikinahanglan ang gihimo ganiyang buntag. Ang maong dapit padayong gipaubo sa Storm Signal number 1 uban ang ubang bahin sa Eastern ug Northern Samar ug Biliran Province sa Leyte. Samtang lungsod sa Madridejo sa minang bahin sa probinsya sa Sugbo, ipabaw sab gabii nga kansilado ang ilang government transactions karong adlaw. Uban ni Clans Gabutin. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Mga pulis sa Mandawi City gipaubos sa kinalit nga drug test karong adlaw. Mga mamatud ang positibo, mamiligrong mataktak sa serbisyo. Ang report ni Nico Serino. Sa pagsugod sa simana, gisurpresa ang mga personnel sa Mandawi City Police Office. Nagpaabot na di ay ang mga sakop sa PNP Crime Laboratory aron mopahigayon sa drug testing. Tagsa-tagsa sila nga gipangayuan og urine sample aron matino kung may tigamitan og drogas. Matud sa hepe sa MCPO, ang direktiba subay sa internal cleansing gikan sa PNP chief ug ipa-implementar sa mga buhatan. Yearly requirements na part of our internal cleansing. Kung pa na ilabot sa monthly na directives na gingon na itong CPNP na ang atong mga DEU personnel will be subjected to drug test monthly. Target sa MCPO nga 100% sa ilang mga personnel mapaubos sa testing sulod ning buwana. Kung may magpositibo, ipaubos pa hinuon sa confirmatory testing. Apan mibahad ang ilang labaw nga masilutan gyud kung may mamatud ang tigamitan o drogas. That is the
guidance of our Chief NP na ipa-dismiss yun na katong ma-found out na positive sa drug test. Pero natay procedure gyapon. Due process gyapon nato sila, iagin nato sa investigation. And after sa investigation, or na dismiss na. Ang Mandaue City Police dunay kapin sa 400 ka mga sakop, apil na mga staff sama sa mga non-uniformed personnel. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak. Apektado ang pag-extract sa mga sakop sa extraction team sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office tungod sa pagbundak sa uwan. Si Chelo Valiena sa report. Sa data sa Department of Health Region 7 kagahapong adlaw, miabot na sa 3,142 ang total cases sa dakbayan sa Sugbo human sa dugang 255 kabag-ong mga kaso. Miabot na usab sa 12,418 ang recoveries sa 16,282 total COVID-19 cases. Matod ni Harold Alcontin, cluster head sa extraction team sa Emergency Operations Center, nga apektado usab ang ilang trabaho tungod sa dili maayong panahon. Extraction team, tiktukan man sad, ay rabila, may kusog-kusog ang uwan gahapon, so niundang sa iyo sa extraction. Samtang kagahapong adlaw lang naka-extract og 116 ka nag-positive ang extraction team sa dakbayan. 28 usab nga nagpositibo ang ilang na-extract kaganihang udto. Gipaabot nga musaka pa ang gidaghanon sa mga nagpositibo nga ma-extract aron dadon sa isolation facility. Last na ko gahapon is natay mga around 30 ka slots no sa different PTMF. But karong adlaw murag digamay na sad kay nanam sila sud. Oba ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa silanganang lalawigan sa Negros Oriental, daw nahimong dakong suba ang kadalanan sa mga barangay Banilad o Badyo na Badanpan sa Dumaguete City tungod sa bagyong Auring. Tungod sa baha, nakankan ang pundasyon sa poste nga may sangpot sa pagkatumba nini. May sangpot ang aksidente sa halapan nga pagkapaong sa kuryente sa duha ka mga barangay. Karong buntag nagpabag na sa kalsada ang natumbang poste. Napugos na lang ang mga motorista sa pagpangita og laing agyanan samtang wa na idayon ang pagpamakwit sa mga dumurupyo sa Barangay Poblasyon 1 nga nagpuyo daplin sa mga banika o sa Banika River dihang mituang na ang uwan o mihubas na usab ang tubig. Wa hinooy nga daot nga mga panimay daplin sa kabaybayuran sa Barangay Tinago tungod sa dagkung mga baod. Nahitabo usab ang landslide sa lungsod sa Valencia apan ginagmay lang kini og wa kayo makaali sa mga agyanan. Wa hinooy gikatahong nakalas o apektado nga panginabuhian. Subling nahimong problema ang koneksyon sa mga basura sa pipila ka barangay sa Dakbayan sa Talisay. Usa na nini ang Barangay Poblasyon, San Roque ug Kasikbit nga madapit. Si Edwin Yerves ang in charge sa Collection and Transport sa Ecological Solid Waste Management Office sa Talisay City. Nitugan nga nakadawat na sab sila og reklamo kabahin nini gikan sa mamlupyo. Sumapa tagtulo ka adlaw nga di makolekta ang basura, hinungdan nga makigtagbo siya pag-usab sa pribadong kontraktor pagtuki sa maong problema. Ang ilang gasayan nga unit, nga dampak, underrepair, ang matingong kung away sistema, kaya kung may breakdown, doon sila maghabag. Salamat
Lapu-Lapu City mukapin sa 300 ka mga tao ang nasita o gipamulta tungod sa nagkadaiyang mga quarantine violations. Samtang lakip sa mga nagpositibo sa COVID-19 ang epidemiologist sa Lapu-Lapu City Health. Siluan Mirundina sa report. Sa executive order nga giluwatan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chania atong Sabado, gipahibaw niini ang temporary suspension sa pipila ka mga kalihukan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sugod ni atong Sabado Pebrero 20 hangtod Pebrero 27. Kini aron kapugngan ang padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan, ilabi na nga base sa report sa DOH-7. May mga samples usab gikan sa Lapu-Lapu City nga nakitaan og variant of concern. Subay niini, temporaryong gipahunong ang tanang matang sa contact sports ug sporting events, cockfighting o sabong sa tanang licensed cockpit sa dakbayan, operasyon sa mga internet cafe ug tanang non-essential mass gatherings sama sa group exercises, mga work-related conferences ug birthday parties. Nagpatuman usab ang dakbayan og liquor ban, lakip na videoke ug karaoke activities. Ug sukad gipatuman ang EO sa mayor, 367 na ka mga individual ang nasita ug napamulta tungod sa nagkadaiyang mga quarantine violations. Samtang gikonfirmar usab ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga nagpositibo sa COVID-19 ang iyang igsuon nga si Grace Mary Karungay kinsa epidemiologist sa Lapu-Lapu City Health Office. Lakip sa natakbuyan usab sa COVID-19 ang driver sa contact tracing team. Hinuon wa matakbuyi ang pamilya ni Karungay. Actually, nag-isolate naman kita siya. Nasa sa isolation facility pero since nag-difficult breathing siya, kinahanglan siya oxygen. Sa pagkakaroon, aduna nay 514 ka mga active cases sa COVID-19 ang dakbayan, apan sagad niini mga asymptomatic. Uban ni Cleofer Lumayag o Grenante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Ang latest weather update karong adlawng Lunes, February 22, 2021. Ang bagyo nga si Auring nakalandfall gyud ganihang buntag sa alas 9 dito sa may Batag Island, Lawang, Northern Samar. Apan ganihapon nga alas 11 sa buntag hingpit kining nahilis og usa na lamang ka low pressure area. Og sa toang last nga severe weather bulletin nga gi-issue, ganihang alauna sa hapon ang lokasyon niini ana-ana sa Kabaybayunan sa Rapu-Rapu Island sa may Albay. Coordinates 13.3 degrees north, 124.0 degrees east. Ug tungod kay ang low pressure area layo na gyud sa kayutaan diri sa Visayas, sugod og mga adlaw ang Metro Cebu apil na gyud ang kitibuk ang bahin sa Kabisayaan, ang probinsya sa Palawan apil na ang Kalayaan Group of Islands, ingon man ang Occidental Mindoro, makasinati na sa kasarangan og init nga panahon. Apan doon na hinoy tsansa sa mga patak-patak o mga lumalabay ng mga pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat tungod na lamang kini sa mga localized thunderstorms. Para sa dugang update, bisitaha lang ato ang website. Dinhilang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, Erismio Aguirre og may adlaw. So paghihapon ang Department of Health sa pagpaubos sa dakbayan Sugbo sa masigpit nga quarantine status bisan kung nagsaka ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Sa nakita nga duha ka mga mutation of concern sa virtual press conference sa mato ni Dr. Mary Jean Loreche tigpamaba sa DOH-7 for COVID-19 nga ang gihimong biosurveillance mao'y naggiya sa mga ahensya sa kagamhanan nga ngayang buhaton aron kapugngan ang pagkatap sa virus. Gitumong usab kini aron makapadayon sa naandang gimbuhaton ang mga Sugboanon bisan kung naa pa ang virus. Musumada og 286 ka mga samples ang napadana sa DOH ngadto sa Philippine Genome Center. Lockdown. As in lockdown the entire Central Visayas or maybe Cebu City which has the highest number. What will be the impact on the economy? Kaya pa ba natin survive? Number 2, the virus, I believe, is just all over town. Lapu-Lapu City Councilor Marshall Ikong mitaliwan na human giatake sa iyang kasing-kasing. Ang 62 anyos nga konsehal nagsilbing vice mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu sulod sa tulo ka termino ubos sa administrasyon kaniadto ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa. Sa pagkakaroon, usa siya ka sa mga konsehal sa dakbayan ang iya patayng lawas kasamtangang gihaya sa iyang panimay sa barangay Gunob. Miduaw sa haya ang mga suod nga higala ug mga kaubang nangalagad sa City Hall
Sama nilang Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Pastor Dasa ug Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahungchan. Pagka-acting mayor ni Talisay City, Vice Mayor Alan Bukaw, gilugwayan hangtod Pebrero 25. Kini ang gitugan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas kay karon pang Pebrero 24 mahuman ang iyang 14-day quarantine sa mayor. Sa gipagawas nga memorandum ni Gulyas ni atong Pebrero 10, gitudlo isip acting mayor si Bukaw hangtod Pebrero 22. Si Gulyas pabilin nga nagpa-isolate human nagpositibo sa COVID-19. Ang dakbayan sa Talisay kasamtangang adunay 217 nga aktibong kaso sa COVID. Human nadungangan og 24 ka mga nagpositibo. Apan 24 usab ang dugang natalang na nga ayo. GTV misugod na karong adlaw, dekalibreng news ug current affairs programs ug mga bag-ong salida siguradong atangan sa mga young ug sa mga young at heart na kapuso viewers. Si Chelo Valiana sa report. The news you trust and news shows to love. Kini ang panaad nga hatod sa GTV o Good TV sugod karong adlaw. Sa rebranding, gipaabot nga magpabilin ang advokasya sa Kapuso Network nga serbisyong totoo, pinaagi sa mga news and public affairs shows nga naukit na sa kasing-kasing sa mga kapuso viewers sa tibok nasod ug sa mga viewers abroad. Mato ni Attorney Annette Gozon Valdez, President sa GMA Films, nga kapin usa ka tuig nga giplano ug gipaningkamutan sa GMA executives ang konsepto sa GTV. Tumong sa GTV nga mapaabot ang mas salapad nga audience reach, particular na sa mga viewers nga batan-on ug young at heart. We're very, very excited for GTV, Good TV. Aside from offering the most loved and trusted news, we are launching a lot of new shows. We are having the NCAA soon. We're launching different genres of shows catering to the young and young at heart. Hatod sa GTV ang mga bago ug presko nga mga salida sama sa high-rating primetime series nga The Lost Recipe, ang May Fantastic Pag-ibig, Heartful Cafe, ug Love You Stranger, ug daghan pa. So this channel will be the go-to of those who are looking for more variety. So that's why we decided on having GTV. For GTV, we wanted it to have a younger feel. But that doesn't mean that we're excluding also the older audience kasi lahat naman kahit matanda, di ba, young at heart. Everyone kahit 60 and above would still want to watch a young love story because they relive, di ba, their past. Siyempre magpabilin ang Regional TV Local News Matters Strip matag adlaw sa GTV ug ang Regional TV Weekend News matag Sabado. Sumakang First Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso, padayon nga ipaambit sa tibok kalibutan sa GTV ang mga lokal nga balita ug istorya gikan sa mga rehiyon. Actually, I think sila Nessa, the public affairs have already lined up some programs that will showcase to the different places across the Philippines. But we have now currently the regional strip. This is the Local News Matters strip. We have segments in those newscasts, those flagship newscasts that highlights, that caters, focuses on the different spots and activities na pwedeng gawin ng mga young at heart at ang mga young ones, even during pandemic. Alang sa sports, atangi ang National Collegiate Athletic Association o NCAA. In terms of time slot, block siya ang ibibigay ng GTV. So yon. And of course, all the games have to be finalized pa, but GTV will be allocating a big chunk of its airtime for the games. Maong mga kapuso, tutok lang sa GTV matag adlaw sugod karon alang sa mas halapad ug mabulukong TV viewing. Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Mayong hapon sa tumang kapuso diya sa laluwigan sa Siquijor, Bohol, Negros Oriental, Samar o Leyte.
Amping mo karon mga kapuso bisag nilurang na ang bagyong Auring. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang nasigawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro ug mayong hapon mga kapuso.